Dali, kita tayo kang hana. Pila ka bukaw niyo diri? George. Tanan ni ba? Laras gid kay. Basta baboy yo. Nagtugon na daw siya. Ibanhin na ipakuha lang daw. Ah, pila kay kampi man na. Oh, mga na siya. Huwag mo kabulog pila ka bukang baboy. Ito yung gitugon. Ha? Lagi, ito yung gitugon ng lupi. Gapon ni Pito. Kasaman. Naman si pidi na kam. Ayun. Ubus, ubus siya na. Ato asa si Pigali. Ito, ato isa. Ato isa. Lagi. Uy. Ayan eh. Uy. Kita ka baluan dia. Kita aragoy. Pero kinita wala ba? Kaya mura magkuano. Normal lah pokok mangayo pero wa taga baloy. Katadugayon ba? Oh. Oke, magkano? Hoy. Bicara sa dan nasional ba? Kailan ka? Na iya ha. Dili kan bang kan dito. Na iya ha. So paunong ko nang yapon ko sa Kalabag. Yang wong gignan. Kamu kalau ingin unsay klase kabalo mo gid siya. Ah, ito tinawag gani ni siguro. May istorya to yung buyer ni nagawin sa nakakuha ng Di sila kakuan kay di gusto gid nila na kuan siguro sa ila ta. Ito may istorya yung buyer kanang nagawin na Ang ilang nga picture ko nga ang ilang gusto nga picture mo no. Kaya kung masunod ko na ang picture nga mahatag sa ila, siguro namin may buyer pero pampalagi sa lagi. Tak apa? Kung balik to, wala na. Wala na, hindi makay na may sampo na may sampo. Sa istorya, buyer ni istorya, para nagsabi. Problema ka naman. Kuan na tahu sesuai apa namanya diam dia. Ayun na lang oh. Ani pila gasto ani. Gasto ni 2,000 na gasolina oh, wala ka kabot. Driver na yun.